Hello, what's up guys? For this video guys, no, karong gabi una is muuban ko sa taga mo ang mano og manawon po sila og isda dito sa Suba guys. Ag ko mo kuyog ra pug ko arong makakita pug ko kung saan gid pagpanahon ba karong maka-witness buta kon guys. Let's go. Ay, tipo vlogger. Yo, Yo, manila sila mga ano. Kadal. Ito na kadi muna na goy, muna goy. Yo, sila mga ko ano? Tutaka na. Oscar, Minggoy TV. Mga armalite yang mga dao. Jadi ino sulog ane mere lukso. Tawa na kilo. Ara kulog si Dudung TV, si Dudung Pua aray. Diara mga diara sa Oscar. Nasa mo? Muno na meron guys. Yung mga kauban nila, mani ba na om? Na meron pa dong sa Suba. Ito direct ba? Tara to. Bisa makatabok mo mga wala nabaw ra man na. Ado ka sinto ba? Ana. Di ana. Kisa may bang manam dai? Ha? Pasaka kentador me. Mano mo? Mano ra mo? Ang bubuhay rin dai. Abot na sila Suba. Are oh. Jawa na kay nilabay. Baro na mo. Nabaw da mo? Yung bara. Ano ba mo kumat? Daw. Yan ako ba? Yan. Uy, saktuan na panuan ba? Ayan sila guys oh. Manawom. Sila man sigurang niya. Ato nga ubos pinami sugdan. Oh, ito mas ubos. Transform na sila oh. Songka. Ba. Yawan na tahan na. Sigutan nila. Ang tanaw sa kanila? Kuno ba? Ano sa tayo kilid. Tanaw ko man. Kanaw pa ni Oscar rin. Saan man yung paraan yung lain man? Si Oscar. Ano ba? Ako ta. Sapo dahil sangga taron. Lagi ka magilo dali ay. Ha? Ito yung dasi rin yun. Ano na yun? 5 buok. Pero lang ako na ba? Yung bag green lagi na mo. Purple. Uy, ni. Hanang lagbaw no? Uwan ni mo taman na ako. Lagi rin. What's up, yo? What's up, mga guys? Ganda pagpapainit. Balik na panit. Mana? Let. Iya dah, menurut John. Bulay. Bulok. Ungap na. Ungap. Inalan ng tani. Oh, ipit. Klaro po kayo. What's up, yo? Naomi. Naigat ha? Ano ko Oscar? Ano ko Oscar? Ano ko Oscar? Igat mo siya. Yun na, igat na. Palubong-lubong. Murang-murang dulong po. Ay, igat na, limatok. O ako aray guys, dara ko aray daple nga uban-uban ra ba? Uban-uban ako aray mga nanam aray guys. Yung mga na Oscar. Ighaling ra di ko aray guys, ighaling kay di man tubo matay pana mo na huwat ratag na makuha. Ingat tayo guys. Dawa mga diverse ari guys. So ama madura na atong kuanon. Madura na. Kalingawan. Dada ko Madura na itong ato na ununan.
Init kayo. Di lagos kayo makita ito lang nagnanaw ito guys. Darwen. Ha? Kung na guys na mangita ko kahoy kay maghahaling ko sa kilid mawawa ang lamok kung may lamok guys. Mangita ko kahoy. Kini guys, haling pa rin haling ka. Saan tayo maghaling ini ra? Haling dito. Saan magiging lighter? Lighter guys. Tagko ba Oscar? Lighter guys, ada punon man. Lighter guys, ada punon. Pwede init. Ha? Pwede init yung lighter guys. Kado na makitaan ta. Ini tayo yung plane maghahaling. Ang lapalapan na ninyong sinilas. Pero kita na lingaw, kuha gagmay. Bahab mo na yung
Lugar guys na haling na guys ang haling para ready lang niya ba kung may kuha isugban na lang dayon ano guys ano sila guys karon guys nadadali ko sa dapit sa subag guys no gawat ra ko nila og nay bayon magkuha atong subag ready na tong atuang haling ato guys ato na to sila mangkawas guys na para ko ring dapit guys pamangkoy pa na agidamo na ada na lang ko ring dapit maga paabot nila ba kuite gari guys taghaling kurang guys na doon sila guys no nilunga na sila Yo guys, nagko ba Oscar? meron Oscar. Ako yung kuha Naisuglod na ba ya? kuha na sila guys oh kini may kinadagkuan guys oh dagko akayo guys meron kuha yung isa oh may hawan Vlog. Maten eh, anggaan nagkahawan na may hawan ko tilapia tanan. Ano ano yung sakto? kuha guys oh Ano sakto ang gagahawan yan ay kahawan ko ito ha. ano kilawon may hawan rumbo guys oh Ubi tumingkong taman-taman may kayo maraw. Tanaw. sige bate dali may kiwas asa lang yung Ati ko po. nagkuha sila Bongis. Kabuhi, may dami ka na. Kabuhi. kasi pag-usa guys oh kuha baga po ni Itong kabaw. May daw to. sana yung tilapia na yun eh may Sipon, ginagajalo, mga sipon ah. Laban ko. ano naman Unahong, nanunahan. Wala na eh. Ay, ginaw. asa ko rin namin mo Kung di ko pa, pwede isang kahawan. dagko ka yung mukhaan tagang ni mo Sipon, di ba? Sipon. Sipon, hindi para. Nagkayo na lang ni. Pangsabal kayo, karon. daghan na ni pero guys og tapuon mo Ah, og tapuon ni kan mo sobrang upad di tapuon tanan Kahawan no. no Aral lang may igo ni nga niya. sobra ron Matang upad pugo ba? Di juga liho kung daw pugo eh. kuhan na. Katong kuhan na to, may submanta. wala na guys no wat na may mahaling taman ta mo Lili nang an haling na very guys no nga abot ako mga manawmers oh Super ni mga George. Ano masaray? Wala yun. Bibili na sa. sa buwan na. Ba do na sila ba wala. Sa buwan na tanan. Katilaw man yung mga awan ni George ba. dagko kayo nilang kuha ba Hindi na nga. Katao na dagko pagkuko Kambala na tumos. Oscar Kar. Oscar Tumbo na kayo pasumba Oscar. siguro to ano baga Tagaya. Saan? Kung saan? sang ano Yung sundang dah. Ay, kita sundang. Bawa pun dah. may kupang ko kami nga Ito ang Minwi TV niya. Ano pas na ito? Ya. Meow. hindi mo man lagi pasuan mo Sa buwan na. Kaon sa kinabaw na. Ilaw, dagwa po na yun. kaya sakto na kilawon na yung isdang kuha ang dago ka do Burles ba burles? doon na Yan doon na doon sa kaluhan. Ito ang kumukuha na. kumukuha na bitapod wala Kuman mas kaungon, vlogger. Kawan. ano guys
Sa umano ro mga karga hoy na wala ya. Ada karga ganyan ba? Oh. Mako magka. Namo kawiran ring butaw ko balik. Tinghaw man yahay. Kuda to kag bato, ku unload. Udah betul ni. Kamu pi betul gamay ni. O kanang kaldero, dadaw niya. Dapat tubig. Ready na sila guys. Okay. Dahil kasi nagtubig na suba oh. Gusto mo na, hindi na mo na hugasan? Relax. Ano na hugas eh? Kalma yun. Kalma diha Gracia no si Jordan dalam. Aduh, karena dia lemnya gitu ni mai. Karena dia wadu agi kupu laga. Hindi show di sini kak. Yulot. Itu yang ikut ba. Kena dyan. Yung niningong ganang-ganang ba? Ngawa man daw pakita sa itong video. Likod nagbuko ko ka. Karena itu. Yang sinilas guys. Sinilas ang bata. Magong anak. Sinilas nardo. Kung saan yung bibunan kayo na suglanan. Maksudnya. Yung spot ba na sa loob. Nah, umay man ito. Order na. Kuhan? Order na. Order. Init ang kasuan. Order na ato sawan. Ay, hinluan mo pa yung mamana mo pa yung hinlo. Lipat. Jakob perintah no. Na. Ang pilis ni magkuha ba? Hello isda mga guys, so gamit-gamit sundang. Gani raw. Kuya ko. Tama ha. Wala nang ganyan ng hasang. Pangkator na siya. Wa na, tangtang na. Hinlo na. Yawam ka. Bisa kergayo. Tagasa ka bay. Lagi nga kuan mo Islamic. Siya mo kuan ganang nay kuan. Kanang Amazon River mo yung kuan ba? Mo yung buhat sa Amazon River ba? Sakto balik kag pangisip. Gini dali na kay mo ragi. Nagutom na. Nay kasili na yun nga. Ako tang dakpon ta. Nilisod ko. Ano man? Ano naman dai? Benake kayo guys. Ganina man himong itsa tila. Karang kuha mawa man tani mo. Ha? So itirahan o ganihan. Tetap singa nag-o, lutaw. Dagkop na. Tagugo na kaya, wala lihok. Tetap singa na. Tuwa natin sa tuwa doon to sila kuan ba? Ato tutunguan itong pangalan ng likod din eh. Dito. Yung nagkakuba na mo tunga. Bleed ba ito guys? Ito na. Huwag na mo magpa-hindog isda guys. Taugaran na si Darwin. Iyan na ito mo na maghinlo. Gen kayo. Hindi magamit sundang ba? Haso mo kayo sundang ay. Kamot agad. Pangkaton dyan ng hasang. Ano na. Tutorial po. Tutorial ba? Paghinlo. Kani mga murag gaya-gaya gid na siya kay murag dako-dako naman eh. Kurog-kurog na guys. Kurog-kurog gud sa tugnaw na ra gawin siya. Tangtang na. Na ra gawin siya. Ato lang kata nagkuhan bagay saya. Ano man? Video na. Tara. Gawan ito ano. Hilo na mga guys. Hindi ka magbungkukan. Mga nagod. Bisa kergayo. Pagisikan sa wala hilo na. Hiluan pa na yung mong hit. Okay. Pamangan mo guys. Ay, bikin better. Yung bisa mo may jama. Kalipang pedal ko sa bawah ng bahay may imbes. Ito na yung magko mga imbisan kay may gusto ng mga
to ba? Kira kada bay. Signod mo short barang mo ka. Para na. Ada na. May damo na bisa. On naman de kay kutsi na dai. Iron nito guys. Iron. Lang ano yun? Ano mo guys? Pisan mo. Iya. Pisan mo na sa guys. Kamlas. Ha? Ano magdagko? Hindi bisa nang may tama. Ang dagko eh noon. Kung pumulutaw. Kila ba sabaw ni nung kon yun. Marag maglitso na siya tilapia ba kaya daghan siya kahay kuha. Ano naman sila nang yagin eh. Katulad kita din na namang duha din eh. Tahan mo na. Karon guys, murag panan na yan eh. Panan na sirhan na. Ganda na siya sila mga panakot eh. Kini may mao mo ko na ilang isabaw guys, ilang sinabaw kini na. Kini ang Hindi na siya ang tuyo. Suka na siya. Aroy. kuha mo kugon, tamo. Gusto mo kaya ng hali nga. Murag baboy isog pa ano. Oh yeah. Sa bonus boy dahon lago. Tripping to karon mo sabal ta dito. Sinan balik guys. Tanong na tanong. Urot sa bawal ka. Di mo da imnon. Duga mo kanusa. Ano ni po? Tara na. Kalipa. Tunay, ito na. Na jipo dari babaw na. Hindi mo mga tubig nga. Tubig man itong gidungan. Problema eh mo ginamay na. Lagaon. Limugmog ra. Buka. Daw. Ito pa mga kabaw. Yawa daw ni style nila guys. Vlogger ka dito. Ano masasabi mo? Mga bush cut Ito, ba? mga vlogger. Mga vlogger. Masunog na ilang buto nga ba? Ay, bukaw na. Mga pagpagitakaan, bukaw na. Ganiha gani kay mau pay pagduso kay murag. Sabi pag siya magkakatiro na. Mipis ra po ng kaliro, ano? Di man na kaliro, te kaliro. Ano mo na kanang Rice cooker. Ikaw haling ano yan? hindi niya. Huwat-huwat yung tag mubukaw. Buskat. Champion ko na si Kaan pa na yun. Ridwan pa na yun. Champion ko na si pag-Ridwan. Mukingit ko mga palibot ba?
Guys, nangabot na lagi kakag nano. Ha? Nano. Oh. Tilapia rin ha. Dayawang na daw, dano. Ano na yung ha? Op, tusok ta. Ato sa nailunod, iunad to sila pa sa balatan. Kung ano sila guys ha? Balik na. Ano, manay pa na? Apa, betul dapat. Ubay-ubay pa. Ubay, binantay. Tulak na may. Lamoy dagko-dagko di po. So, nga. Ya, mare, dekko di man. Ganyan mi yaw aso, wa po mo mulo, juro na po mo nang na. Dagka may kuha na yung mga tawanan na. Di kasar me. Tom na kayo, Oscar. Tom na kayo, Oscar. Nawa. Kamu pa kami sundang. Ini, ini lagi yan. Ini depo-depo ni lapian na, kaliyo na dekko, kaliyo na may. Ta, yan ini pana ni. Iya, iya. Lalu dia matay ni naman daw, gamo. Yabot lo. Asa magimuhan? Tador? Isda. Ay, tapo naman ang goy. Kan mo lagi ni. Ako gadag, kugan man. Mungkin pambukoy. Tawag na. Tato man nakag. Isda di babaw. Ito kasaka kaning guhog at nga ng kulay. Daday. Na anak ato ng go to. Ano tunggo ta? Duan. Pagwas ba? San? Naik. Ipadak ang ko ng kahay. Ibay riyad. Pagod motor ang tilapia lagi tayo. Nilo na po ka. Goy. Ay, dayon. Tarong nga gimno nga ero. Tiga. May nilipuhan ng duhan eh. Isa na isugban mo? Oh, karon sila kasugban na po sila og isda nga dagko kayo. Tato na sa imong vlog, i-vlog. I-vlog. Binong ba? Yan na naman. Tama. Flooring. Mahaw. Hindi kayo open vlog. Pre. Udah kapura dia. Mahaw. Balihan na nga napagdong. Ay, magluto gabi guys, no? Dinalian. Ang sabon na illegal. Yung buka na itong sabaw. Ato turo na. Kani pag ring kani hara nang. Ni Jordo ko le. Plano may board. Tilawe ba, tilawe? Tingin timpla na gamay raw ngitimpla na. Eh Qualified na niya. asin ko wag asin na. Laro mo. Dami na pabukawan kasa. Mo lagi mo pa natin yung bunga niya. Kopro ko na na. Pano mo kukog? Yan na tunggo. Kayo na yun. Pabong na. Mahaw noy, mahaw. Na balik alap ya noy. Takumer na tayo. Ay sabaw ko ya. Silikin na sa bao. Uy, tayo sila. Takko ba? Di ko na kaya gawin. Ano ni? Sa inyong kalaki diha. Kan takko kana takko. Kira dah. Sino gamay? Ano man na may unang spot ina nga. Disqualified dah. Gas. Lari. Sirba. Ang sinagban to kay ingon na nagdigron. Hoy, Mas. Para balik. Sino ba yun? Oh, George. Yung ba ba ba? Ba, yung buka ng bata. Na, tunga. kapkop na muna. Hindi mo na nang bola nang gaw. Ina na masya siya. Mo no. Nauni suman na dai. Sudah may suman dai. Ano sabi? Hoy, asa kutsilyo. Oh, gagmay ay. Birds. Ikaw rin. Nag, kutsilyo na. No? Asa kutsilyo. Suman. Ano ba? Wala na kay kulit ko dai. Oh, nang tingo mo ka. Oh, to. Sinili. Kira na. Kuno na kut Ano mo kayo ha? Ilawan, suman maganda na eh. Wow. Ano ba natin bilibig awang doy? Ngoy, mahal. Tako ba? Kulit ako ba? Nagay mo sa tanag. Kaya, Sa
Kanang sili ang wala tang mabaw. sabay sa nang kuan ba. Kasi di masawsawan nanda. Di man ang luto, init mo sa sabaw sa mutahan. Muna kay Neso. Dili mo ganahan. Kami kaya sa sabay kaya. Gurot gali naman ng kuan sa sapon mo naman sili. Murag adikat naman sili. Dili kang nang sili kay demonyo mo hilig na god. Tanya na imong headan. Manang tahan na di mapingis ko ba. Sili. Sili dengan mo. Di ar mo Tanya na imong headan. Bahaw rin daw. Arang bataan ni pabutag ni bataan ni lugasan ba. Ganda na po kung ano rin. Ang ilong yung pusa man ko hawid bare. Ang mo tikit mo ni ron. Tulog na. Ayo ra couch yung matayin jag. Wa lulo nga ni ron. Mo na di tinuon ni nang luto na himila na dukot na. Oh, na. Just worry lang tiya. Malupa sila. Wala, karpa na kayo kaging na ka. Ang kuan ko. Sige, pito pa kay pasungok to. Ha? Magara pulihan ko nang magam na stream ko. Ba, pamunit nag ano? Noy. Hilam niya. Maso noy. Kasla na mo gayo gad. Wala makag si Boy Agipo. Oh, Boy Agipo. Gusto ko Sa bahay ni Kuya. Hapkok mo ni. Lana. Wala. Wala. Umok ko. Kaya pa di pa nung jak. wara. Ingay. Ni sinog ba hapkok ra daw. Suwa. Bugog na jatay ko muna ko no. Wala. Board tip. What na nato ito. Kinula din eh. Ayan na itong hidra. Noy. Reho noy kay mo nagado rin noy mo sa pagbalik ka ba noy? Bahaw. Yawa kalimut ko. Tara. Tara eh. Luno na nga. Na kay realize mo. Relax ha. Bila ng blog sa pa. Ya, sila kay padao. Mahaw lagi. Download dili na tayo download. Pero pag demon dos buka. Hoy, mahaw. Napa ba na mili na to boy? Hindi na piloto na. Di na isang buka. Basta rin naman. Di ko ya. Eh. Nga una din sila guys ha. Dire ko siya no. Pangita mo. Men. Ang tako kay. Bala mo. Harap magsabaw na to, nawa magsabaw. Pagbigyan magsabaw pa tayo tawa na ni. Banha guys sila na yun guys. Ang mga mga nagayo. Ay mo sa. Bit mo iti. Dabong limon ka. Idoor. Saan mo? Ang kuha pa ng kuwan na ng midang. Ano ba kuno? Kada ka boso. Muna nagawa kuwan ng limon. Diyos. Jaba. Nakalasan da. Mo na tagon, mo na siya tanduay. Paras muna. Yung kilaw ko na sinugbang hapkok. Hoy, Bira. Awa na. Birahon. Kagabian guys. Iya, gaya sa isda yun. Pero halang ba? Noy. Mahal. Higop na yung sabaw. Ang ganang hawan ba pero bang kuha niya? Sabaw jud ay. Okay lang po. Kamu na po. Nabawa na. Isa. Yan ang Sumo. Guys. Sumo na yung pagkanaw guys. Pasok pa na punta. Sabag talaga. Noy.
Wai bahaw. May bahaw. Ini coba ba. Sabado, betan sabado. Oh, inaanan siya ha. Ngani man yung mga tip. Wala. Patingog man. Luwag ka nga. Hubungan betering nga hore kay pag makubuto ni pa. Wala dito. Start in the house yun. Kaya dyan nila luka kaya mag-limon dyan. Oh, sa akong taniwayan. Ya pero runuhan. Hanggang Warang lain oy. Kaya na, di sabaw na, di sagap-sap na oy. Tambawag itong masuwat George. Shout out, TV Vlog. Tuwa man itong mga tawaran ano, tulang Oscar siguro itong Afrika. Medyo menjama. Kaon na dyan maray kay. Mahaw ta ni ron. Paul ka na, yung mga pas ano eh. Hindi ko pa sabaw. ito may nangat ko. Hindi gua ang sobra. Sobra dyan ba? Bahag kagmay sa busog. Balagag na yung kanawatan. Bagay po ka na yun, kaya dyan may tinghaling na mo yan. Timing-timing ya rapor kayak mentaghan jam ko tugnod dekas kaniya ba? Sa damo ito mo pa pagubog ng tuga. Nisigan untuk kilen. Abi na masunod mo kay. Wait tatag sabaw. Dia apa jalan nang tetayan siguro ka. Jalan ng mga kasta. Lako. Ano lang. Noy. Tikap-tikap ban. Tikap-tikap anoy. TV Tikap Vlog. mo. Kamu tuh pilihan penyunapan sabang teman. Lami kayo noy. Ini galing ana. Wala. Guma sa galingan ana. Sausaw niya lang sili na lang. Kuko sa luto, kuko sa lutan. Pag kumakaon mo hugas ta. Nila ko pa na. Usaha ni milong ha. Hila ka. Ngapay ta noy. Delicioso. Makrem. Malasa. Oh yeah. Yeah. Nakahuman din noy dagat chicken spread noy. Nakatilaw na ba mong signal, ma'am? Kung papataon na sa kita TV. Noy. Wow. Didali pa mo dito panaan eh. Lepas mo na mo. Kamu secure. Apa ini? Sudah work na program siya. Eh, ngawas na kasi now. Salamat ko. Kaya tunan dia. Kita radar guard. Itu dia ada mesti ini. No, ni kuhan Di ka dajal na. pun dah. Hawan vlog man eh, kauban nila. Bonggo bergan. TV vlog. Itu dah kayak bag kabungi TV ba. Mana? Hari diwan itu ha. Noy. Mahaw. Ano to noy? Gansi mahaw noy. Ano to? Buwang. Sudah kan. Ini dia aku. Ini loto. Dabog kang pako ah. Sarap talaga dito sa suba men. Ni aja lang ako. Susugat. Ni ada guwapo ni. El delicioso. Mana macam ni ah. Ay, ibi vlog. TV. Pupo ang bahaw noy. Kibe. Igupag sabaw balik Jess. Iya, tata. Oh yeah. Dan dukung. Ini mau dia. Tahu kau?
Matay noy, mudam na tong minudam na noy. Gusto galing rin bus ka. Lang bedeng. Oke. Pandai yung ulo. Mo tugi. Sabi teman ng tabaw. Lamit naman ito, tudlo ito sulok eh. Rema. Sulok. Bala ka rin na kaon na pagpunta. Lami itu sulo ang tudlo. Medyo mo bar sundan na ba? Noy. Noy. Út mahal noy. May mahal. Út mahal noy. Mahal. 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 Wah, init. Hindi randa nga puno sila. Bakingan ba? Paningot, mereka buta kau lagi. Oh, Delicious oh. Nah, yung kuno talaga asur mo na. tungonis hang basile. Utot-utot nagtaman. Oh, mudah lagi na tong orang na tong truck na sa mga house balik test. Okay. Noy. Dawa na galain magtrabaho dito kung saklan dawa na. Ngawang ko mga stars. Tubaye. Kau ba na special agent, big agent. Tablenaan mo bukan na day. Ye, udah mo gana ko sa trabaho. Piki din nga pitak sipon. Tanawa na. Kare makita mo. Ikaw na tinuruan mag-drive kuno ja. No, emo noy. Sinalpak ni Martes. Mag-search ko rin tinuruan na mag-drive. Kana day taguan day kanang sinalpak ni Robert ang malaki niyang kargada sa Yusa. Kung kami search na tista. Driving kayo din mag-drive na tista driving. Testa drive. Udah bahaw. Lami kayo. Noy. Pero po rin kita pabuso kayo ron ka. Noy. Kabuto tayo nagulit ron. Bye. Di sakto sakto. Nagpapusog mo kay rong ligsaw medyo mulugdang na mo. Buyag ka. Buti kasi pitik ko rin na puno dyan. Pagdagdag na tunga. Noy. Kau itong bayo, di ko magagsuga, di mo kumundan. Ubad tugar kay Ini mau na. banha mo ikaw rin may milen. Dapat suma na ni. Kulit live ni lebih gawang. Kulo na gagawin bagi pa. Pangkuhan na nga. Tingnan naman ha. Dessert na, dessert. Hibis ba? Ada nih. Barang nak sompangan. Gusto namin sa power yun. Pakay gusto yan no? Isuanan ni kada. Ada di bagian itu luar. Hanggang Kata ginawa. Sabaw talaga yun? Imi vlog. Kasi yung makasulti rong yung nakakuha. Very goods. Okay kayo guys. Very goods. We will back to another dimension on Sunday. Schedule. Diyan Sunday morning, gabi gyapon. Ime vlog. Nightmare. Nama mana? Oh, mana? Shout out ko sa Kabungi TV. Isungo. Nung direk kahawan ko. Kaawan. Isungo TV. Dali buko kanina tapos teman. Mo ninyo ginaw kani buko. Noy. Mahal. Noy. Mahal. Sa job palagi mo, tanawa ng mga kauban ha, pas mo na. Yung dessert na. Yare hapit ko ang pare ha. Pare bagi ko. Kung karon guys na umano may pangaon, i-open na itong video kay mo napuno na niya itong Welcome back cellphone. guys to my YouTube channel. Eh bigi video na mga play ha. Gabot na sigan. Hindi yung biklot niya po to. What's up guys? Tapos yung Kabungi TV nag-apply. Entonces mañana mayong gabi mga guys. Kanang sali naman eh. Kanang di unod kanang tubig. Timing mo. Para malasa do dagana do ganina. Gikan tinigdan na. Ano mo ganyan sa guys. Tay kasi di mo busy ang Puro nabo. sa puro ada na pag ininom sa bado kay rum kuno ka na mo ni mo. What trip boy? Ag nandawain ha? Wa. Alita. Langa oy. Ay
Wala ka lang. Ano kuya? Ganda-gandagan buko kay. Alpanses. Yung patin. Sana sila ng muli, Brad. Wow, sa ara. Matay. Tuwa po si Suba. Muapas ko ron. Nabuwang ni Oro ba IDE. Karong timing yung kapag apas ba? Mayroon eh. Mayroon. Dana kan. Tamba hubog mo ni. Meron Diyos ha? Sa imo kasi tinawahin na magka. Limon Diyos. Okay gahapon guys, kay niaray ka na nga anday. Tubig danaw. Di siya ba, tubig danaw. Kasi ba, magkaman namin George lang sa labat. Nayong sa labat sa baw. Boban, kabaha ba eh. Kaya alam mo na. Yunawan. You know what? Bye-bye. Jay, kuha na ka na sa Luya Abad. Dudu kayo. Sige, kukaw kayo. Duwat-duwat mo nila na no. Tamo ginawa mo pagaw na samsam balik eh. Saman ka na sa. Kung hindi makahubak man niya. Namigil magikan kulira. Jadi kayo ka-vlog na. Alam mo ba, live, ma-viral ka na. Entonces masyado ba? Padugag flower. Sorry guys. Ano yan, Francis? Patay ka na ko. Pero naman mag-inom ba? Ano po? Ano magkaon? Ano magkaon? Kanduway na po. Dagdag ng followers ba? Namiyawi. Dugo yun, dugo niya pa. Birds. Kaong kutong bayo. Matay ko. Sa tumutukan na rin ha. Bari, gabaw na. Kaya mo na ko ba? Tingnan ko na itong tubig lamay. Basing.